Baga nga ngayon kay Jakadilyang to. Today's vlog guys, maglalatag kami ng lambat. Kasama ko si Kuya Edmer Bakuyag, Kevin Bakuyag Domingo at Mike Bakuyag Domingo. Anay sila Bakuyag guys, walang naiiba. Ayan. Ayan. Ito sa hanging bridge ng Calao. May sariling YouTube mga sabay. JDBC YouTube. Oh, parehas uniform. Dito kami kumukuha ng mga limango mga ka-idol. Yan. Yan mga ka-idol. Dito na kami sa pinagtagpong Ilog Dagat guys. Tabang. Ayan. Oh. Sunset na guys, sunset. Team JDBC, pa-subscribe guys. Oh. Green Lantern. Yan mga kalodi. Naglalatag na si Idol Mike ng lambat. Ipaunog kumatamay ka, Brian. Ipaunog ko nga. Diyan pang tayo sa kasap. Yan. Ah. Yan. Ganyan mga ka-idol. Bukas namin kukunin. Bukas na Nora Bay. Bukas. Oh, bukas ng umaga. Pag malagayan na, good mo lang. Takala soro tagkastiyo. Pagpakat. Oy. Lalo na kumanaangin agad. Sana all. Yan mga ka-idol, kubos na oh. Hanggang doon sa bundok. Hanggang doon kay Fish On. Tatapa lang ni Papang sa himala. Tapos na ada dyan. Ayun na yung bato mga kalodi. Patingak. Oo. Ayan. Kaya tumatatunggal Yan. doon ako ha. Yan yung sign idol para makita yung ano, yung lambat. Yan guys, bali ano, ipapaganto lang yung bangka guys para di maano kasi tumataas yung tubig pag gabi. Hanggang dyan guys, hanggang dyan. Ayan mga kaidol. Oh, nataas na. Bali bukas kami magpapandaw mga kaidol. Bukas ng madaling araw. Kaya stay tuned mga kaidol, mga kabusing. Ayan mga kaidol, andito na kami sa dagat mga kaidol. Mga kalod. Bali magpapandaw na kami ng trap namin kahapon na lambat.
Kaya stay tuned mga kabossing, mga kalods. Ang daming tao dyan mga ka-idol. Bidutaw, bidutaw. Amana. Hindi tayo kumarto na tabtaw. Sarap po, wow. One down guys. One down. Awan ni Papang din eh. Maungtang ka man dito eh. Nagatuloy na akong ano pala di ba pang kayo ko. Ah, di nangag. Oh. Nice. Buhay na buhay. Pahumal daw. Dati kumano nagkasulat din eh. Malalim. Awan eh, may sa pulso dahil kung na may sa pulso pa yung naturo. Wow. May nangalatan eh. Rasa. Kapsul mo dati. Okay, alimango guys. Minayaw, parpanggat. Tapos tayo. Katikato mo pa lang, Mike. Nagsagiulit lang kumitron. Okay. Alimango. Oh. Katikato mo lang, Oh, stone guys. Alimango. Agdudukot tata dyan. Agdudukot tatan. Sakay, sakay. Alimangos. Ito lang ako
nun. Ano palitan? Ay, dadyan na eh. Nakadaanan mo lang yun. Ito na, Jay? Inuwing sa ako. Kalabog-labog pa yun. Wala daw eh. Tata? Panagiko ng pagantay. Gasolina na dahil. Limango ulit mga kalods. Hindi masin na yun. 2 limango. Oh. Limango. Para tik-tik ko. Na. Sinangadan. Isa na kung tasaw. Nakayat, na tao mabanog ng sukutan. Songtari ada apa ya? Songtari. Wala. Ganda pakai yang nagagawin ka dati yung party mo. Kabiliyan. Lugi gasolina. Hindi kita apa lang. Ternyata.
Layo pa. Madanagan. Higil naman to Mang Man. Dalag, tumangon. Tanggol ng bala. Shout out. Nagala ka mga tibutite. Tingnan kayo kung ada pa ilagsaw. Dapat ilima. Pak. Ikap lima atas kitang talong. Awani sa bata white mo. Jauh dia talong. Tararan, tararan, tararan. Tanala na dyan eh. Ay. Kapig. Ano Sam? Ang saka gasolina. Makarkaron sa mamatan. Nangala dyan eh. Supot, supot. Dyan eh, laki. Laki, laki. Nena paninso ka dyan motor nansan? Ay, ini papanggarod mo kan? Kape! Tananganan tayo. Hehe. Well played. Pag-asa na yun. Okay, dagiti mo dagito dagiti sa bangon wa dagiti sa bangon dagiti dagiti ko mo. Sabangan mo ata rin. Hindi ni banda yung diyan, hindi na pagawatan. Hindi ko man da. Rebuild, rebuild, rebuild. Batuan.
Basta. Karalan! Hindi pa orderan! Kita ko yung kaluto lang, kalang sa dumalambot. Parang ikaw. Ini mati nagatan ni. Oh, Ang kagaw. GT. Awan ta na, agad na mo namon. Yung mga taon mo Velasquez aja yun. Nalaglag ate ko. Nidayay. Uy, uy. Uy. Ang aranay. Ang rugain. Sa? Narimbang. Alpalamlaman na kalagayan. Singo ka aja. Dora. Coba kita pagi kata yung nai. Nay. Ah. Oh, dadaktulan niya nay. Tapay prana. Shopee. Happy ya. Dati nyug na nay sauce. Tapos si tao mo. Hey. Yo.